Hello mga guys. Mayong adlaw ninyo tanan. Mag-record na sa tanan. May nag-request sa Pizza 24. Mintras ipakapabuhat si Mira kay ito paghapon. Kasi karon tingay kay di off para niya. Kasi mata to magkasugo na mag-record. So kita lang sa mag-practice na sa ta. So atong suwayan ang Pizza 24. Na naman dire lyrics. Ako naman yung nabuhatan, pag-upal hindi kayo. Karon pa, presko pa kayo. Mo pag kahuman ako. Ako din gi-record kay para di na to makalimutan. So ayun na to. Ako pang testing wapaw ko kalimot. Ay, ngayon. Kapag na yun, balik-balik. Di mo. Yeah. Ay, sayo. Parang butang ikuan. Yes, muna to. Last. Kuan day ang lyrics day mga guys kanang ang akong kamatinod-anon ug gugma magauban kaniya. Mo na. Okay. Balik kasa-kasa. Kalimot pagit pag-upag kayo. Excuse me guys. Abo ko gamay. Pasig panis ako. Omicron. Pero wala man tayo Omicron. Kaya na may daghang BGC na rin. Ang uban, ang hulot ng BGC. Pero nakapalit ko gamay. Gamay ra. Okay. Balik ta. Ubuli ko na. So, ayun ako kanta. Ang akong kamatinod-anon ug gugma magauban kaniya. Okay? Balik. Akong kamatinod-anon ug gugma magauban kaniya. Okay? Kamu lang. Intro ko dayon kanta mo. Mga lalaki na din kita kayo. Asa ba? So sa mga lalaki sa ni katong mga babae Ilok daw. wala sa mo kay Ilok. ako pa ni panguban to. Laki sa ni katong musal mo nga panglaki. Yeah. Kanta mo, malaki. Anu
mo chords. Di lagi po siya kung laki taas lang eh. Paano kinahanglan mga tenor. Pero soprano, pwede na soprano ito. So, ito ko ng soprano ko na. Soprano ko na ko. Taas sa sali. Balik ka na kasa. Sige, kailangan ito na pamabano. Panglaki na sa to. Pero may soprano, okay na. Yeah. Atong chords. Okay, chord ito kay D. G. A. F sharp minor. B minor. Yeah, B minor. A ang baho. Yeah, G. Magkauban. G minor. D. Okay? Muna to. G. D. G. A. F sharp minor. B minor. Nya B minor. Nya A ang baho. Nya G. Nya G minor. Nya D. Okay. Tanawan na ni. Ako lang i-plus. Putang ko. Tanawan ni. Okay. Yeah. Sa babae, itong paubsan. Sa paubsan na ito ha. Di minus 3 lang yapon kaya para di sa kayo mubo. Okay. Sakto ra minus 3 so di mahimo na siyang B yapon. B ano sa tas B. B na sa ta. Mubo na. Okay. Mubo na ang B. So ano tang B? Babae na yung kanta. Ang lalaki ko. So, yun na itong babae na. Okay? Balik. Okay? Excuse, giuboy ko kamay. Okay kayo. Yeah. Excuse me. Okay, yeah. Kuan. Chords. Nagatamog sa chords sa kuan. Sa B. B na sa siya. B. Yeah, eagle. Yeah. F sharp. Nya D sharp minor. Nya G sharp minor. Nya G sharp minor, F sharp ang baho. Nya eagle. Ade. Eagle. Nya E minor. Nya B. Okay, mo dito. Sipet ko gamay pero mo dito. Okay. Nya ako na i-plus tara mo ni siya. Final na chords, okay? Katong primero na akong video, ako tong giusab og kuan kanang murag sakto ba ito? Murag na usab tinako. Murag na usab. Kay murag sayo to. Yeah. Ako na usab. Kay murag sipyat ka tog butang ba niya. Ako lang butangan og katong murag black kay pasig masunod ninyo. Yeah. Mao to. Salamat.